Oh, sus, mga kadanlak no, maing udto ninyo dia, ug maing buntag, maing hapon ug gabi, asa mo mga buanga mo mga danlakana mo. Welcome dai sa akong channel no. Bisayan Chinoy no. Ayaw magkalimot og subscribe ug pagtan-aw ani no kay ang purpose na ko ani akong video, magpakatawa, magpakalipay, magpakagol, magpakagugma, magpakabiya ug magpakaanak, magpakasal ug maginaunsa pa. Ay. So mga kaisog no. So mga kadanlak no, nadi ko i-share. I-share. Karon kay ting luto naman. Nag-uol kay ko ba? Kay ni ari gali kog Manila kay gusto ko mukaw og lami nga sudan. Gusto ko mukaw og kanang humba, adobo, litson, basta mga lagmi king pagkaon ng siyempre Manila gud di ba? Tipsa ni kabuang pisting animal maning. Ipakaon kog sagbot sa kong amo. Tanaw niyo makadanlak. Samantaw ni kita ka mo repolyo. Ikalipay ba ni mo na? Gusto sa tani kanding. Mikaw. Sam ni kalakihan. Nga. Maoron. Pastilan. Paitan mo ka mo tag-incheck lagi bang inuta. Sus. Sabi no, sultingin ako sa mga inject ng mga amo. Pastilan yun. Animal yung pisting yawaang animal. Galante kay sila. Manghihatagon sila sa paghigugma. Pero pasting daluan nila sa pagkaon. Ari kog Manila, di ba? Akong ingok. Ari kog Manila. Kay mukhang kog lagmi nga sudaan. Mga adobo, mga humba, mga litsong manok, litsong baboy. Kaya sa pasang lagmi yung pagkaon ba? Unsa mo nang gitagaan. Ramang tag-ulang oh. Usa ni ulangan. Saan pagkaon ni? Ulang oh. Tulo ka buok. Then hiniwa nga. Sibuyas, bombay ug ahos. Pastil lang animala. Papagido. Kita ka ang pagkaroon sa mata rabbit. Pastil lang karon na to ni kilamin pod. Nah. Buang nga. Then karon kay among silingan nag-ihaw magbaboy kay higin ay birthday. Kita ka ang kuani oh. Kani. Mo ni gihatag oh. Kana still pilar man nakahiwa. Kidlang buang inuta ning tawo sa Manila lagi mga kadanlak. Paita. May pay probinsya kana pa may lintop. Naituloy pastilan. Natayan ning trabaho tag Manila lagi. Saktog sweldo. Nya tanawan akong tulganan oh. Nya akong bike, may mga karton da tambakanan, akong hidahanan to dari. Pastilan mga kadanlak pa itsu gayo mo nang madala pa man ako utong-utong, ay utong na lang yun. Sumura to mga kadanlak no. Pastilan. Buang nga saong gana pag humani medyo. Sumura to mga kadanlak no. Amping-amping mo pirmi dia no. Kung sa iyong trabaho mag-amping mo sa biyahe kana sa nasa office no. Mag-amping-amping mo ay mo kalimot og share no og subscribe na akong video no kay daghan pa ta pang istoryahon. Magluto sa ko kay still lang gutom na kayo. Gidugo pa gani ko. Sumura to mga kadanlak no. God bless you amping-amping mo pirmi no.